o minahal kong matalunan. Okay, maunay mo ang ojite teres lang sa matalom guys, ang mga buotan ng mga estudyante sa Matalom National High School, sa Esperanza National High School o Bato Institute of Science and Technology. Okay, atong among ipakita guys ang muang gipang buhat pagka Huwebes deron ni April 4, 2024. Welcome sa mga student intern nga na-assign diri sa accounting department. Ikaw pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Mga kon guys, mga angel sa Esperanza National High School o Matalom National High School. Pauning pohon o mahimo namang accountant o mga oh, di. Oh, asa man tong kon? Agan ng isang kuwan, isang atubangan bitaw. Mauna na? O sige, ibalik lang mag-sold. Ang katong ipagawas, awan na ipagawas. O sige.